Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya may mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus, mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo miingon sila, gisulat ni Moises kining balaura, kun mamatay ang usa ka tawo ug magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mangasawa sa biyuda aron sila manganak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan naminyo og namatay nga way anak. Unya ang iyang manghod nangasawa sa biyuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mao usab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon naminyo sa babae ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo ug nasayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, mahisama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang paniini bahin sa mga patay nga banhaon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usas mga importanteng kamatuoran o gitudlo sad ni Kristo nga didto di ay sa langit wala nay magminyoay, nga kining kaminyoon kutob ra gid ni dinhis kalibutan. Abot na dito sa langit, wala nay minyo dito. Muna sa may buhaton, ninyo mga minyo, ha? Higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong pamilya. Mao dyan ay buhaton. Ay pagsigig higugma ng imong anak, imong bana, imong asawa, labaw sa Ginoo. Kay inigabot na to dito sa langit ug malangit man ta, wa na gyoy minyo dito. Mao na, giling nga imong tupad. Ing na di na lang kata magminyo. Na. Aw na man sa mga minyo ninyo, mao lagi ayaw lang yung higugmaa ang imong pamilya labaw sa imong paghigugma sa Ginoo. Kay wa ginay ayo nganong kan amay imong higugmaon ang mahanaw ra. Kadto higugmaa ang di mahanaw ang Ginoo. O yun mo dili. O kana. Ngayon sa may mahitabo kon
ang Ginoo mo itong higugmaon labaw sa atong pamilya, labaw sa imong bana, asawa, anak, ginikanan. Makamautang mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Muna si Tobit diri sa atong unang pagbasa, nagmahay siya sa Ginoo o gani gusto na siyang maghikog, pero ni-resolve gyud siya kay tungod sa kalisod na ba siyang pamilya ba, nabuta siya tungod sa kalisod sa iyang pamilya, nakamahay siya sa Ginoo, nakahuna-huna siya nga sa mga sala tingali ni sa akong mga katigulangan, mauning naingon ani ko bisag gabinuutan ko, nagmahay siya. Pero nibalik siya sa pagsulti nga ang imong kabubuton Ginoo mo'y akong sundon. Kung imo kong patyon, okay rasad. So wa na siya magmahal siyang kaugalingon, wa na siya magampo nga kining akong asawa, kining akong anak, maayo untang kahimtang, maayo unta ko ni akong pagkabuta, wa na. Ning abot siya sa point kaningon, ikaw lang gyud magbuot Ginoo. Si Sarah sad diri sa atong ebanghelyo sa unang pagbasa, gitamay kay kapito siya naminyo nangamatay ang iyang 7 ka bana, kay gisudlan siya atong yawa nga mamumuno og bana. Say gana tong yawa ato daghan nam sa dinhi mga ngandeng yawa, diin ka ni bunyagi ning yawaan kisa to nga na to atong yawa, limot man ko ato. Daotang demonyo nga si Asmodeus, angan sa yawa nga dautan nga nisod ditong Sara, nga ang istorya kuno ani nga inighumas kasal, wa man to sila'y sex before kasal, kay kuan man to pugnan man to sa mga ginikanan niya. Pag humag kasal, inighumang yung hikay, manghigda dayon na sila. Amaw palay inighikap sa bana, patay dayon. Muna ang ingon diri, wa makonsumit, wa mahingpit ang ilang kaminyoon, kay inighikap pa lang, aksyong hikap, patay dayon. Ang asawa na sang usa, inigdog pa lang, wap agad sila makahimo sa lawas nun na pakighilawas, patay dayon. 7 ka buok, patay. Mao na nga gitamay siya, ingnan siya sulugoon siyang ginikanan, hawa na diri oy, matakdan pa lang minimo na am kay yawa diha. Sinan ka imong maid mo insulto na nimo. Mao to si Sara, naghuna-huna na sang maghikog, pero niingon siya, kun ako ning buhaton, bugtong anak rabako sa akong amahan, ang ako na sang amahan mo'y pakauwawan, isurrender ko nis Ginoo. Niya ang Ginoo na mag-igo nako kung iya ba kong patyon. So surrender gyapos Ginoo. Muna sugod karon kamong mga bana, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong asawa. Kamo sang mga asawa, higugmaa ang Ginoo labaw sa inyong bana. Kamong mga ginikanan, higugmaa ang inyong higugmaa ang Ginoo labaw anang inyong mga anak. Mausad ang mga anak, mahigugma sa Ginoo labaw sa inyong paghigugma sa inyong ginikanan. Mao na siya sakto. Gitawag na siya practice ba dito sa langit. Mao bitan na dinhi sa kaning Eucharistia, kining atong misa, mao man ni ang pag-practice nato sa kinabuhi sa langit. Mao bitan ang moingon ko ninyo nga kanang inig-ingon, ipakita ang panag-inig suunay, dili ninyo tudluan ang mga bata nga magsigig amin, mudagan nga tos gawas, mubaktas nga respikas, kay magsigig amin anang ilang mga tiya, mga unsa pa na diha. Di na mao ang liturgical action diha nga gitugot nato, yango lang ana ngano man, tungod kay ga-practice ta nga managsuon ratang tanan dito sa langit, wa nay labaw nato.
Ginoo ray labaw kitang tanan nagsuon muna kanang mga tao nga nahigugma sa ilang bana, attached kay bana, attached kay asawa, attached kay anak, attached kay ginikanan, tuan na nas impierno, di nakaabot og langit. Wa di nagisulting Kristo, kinsa to nga mahigugma sa iyang amahan, inahan, igsuon, asawa, bana, sa iyang balay o sa iyang kaugalingon, labaw kanako, dili angay kanako. Kasayo na nasabton. Ikaw niya pa dir, amon lang ning pasagdan among anak. Aw nahigong mamangkas Ginoo, sunda ang gisultis Ginoo. Ang sa may gisultis Ginoo para sa mga anak. Mga anak, sa to? Tahura ang inyong mama o papa, ayaw silag palaguta. No mo na mga anak di yun magtinapulan kay sugo mas Ginoo. Bisan pag ang ilang mga ginikanan, mga yawanon kay batasan, sigig pangasaba, siging panaway, siging kanaganing yaw-yaw, mga demanding kay tanan. Ana, di may radyo mga anak nga, okay ra gid ni, total mamatay ra man ni siya, mamatay ra gid ni. Igabot na mo sa langit, dili naman ninako siya papa, di na ninako siya mama, igsuon na lang ninako. Ako lang gining paminaon, ako lang gining sundon, ako ning tahoron, total sa dili madugay, mamatay magid ni siya. Ana. Samtang dip ako mamatay, samtang dip ani siya mamatay, ako gyung higugmaon kay sugo nis Ginoo. O di ba? Mga bit imong bana, nganong masuko pa man ka, nga nangigsuon raman na sa silingan. So adto sa nimong kabit, yango-yango kay sa ngano man kaday gayango-yango man kanakon sa akong gipakita ang atong panag-inigsuonay. Naa man day akong igsuon des inyo, ana? Ingka nabuang na maingon tong kabit ba nabuang naman tingin ni bayana nganong nangigsuon naman ninako. Nya maingon day ka di bitaw day oy. Gusto lang unta ko ba nga malangit ang tulo. Ana nya kamura bang duha murag padong na mo sa impierno kay di naman na sugos Ginoo ang inyong gibuhat, supak naman na sa sugos Ginoo. Ana ba kay kun di ta mahigugmas Ginoo ingon aning pagiha, mura nagkitay Ginoo, kita nay mo secure sa atong kaugalingon, hangtod na lang noon magbuhat na ta og supak sa gitudlo sa Ginoo. Nganong daghan marong mga bakakon. Kamu wa mo mamakak. Ilingay mo to pa din na. Wa ka kapamakak. Ingna. Oh. Mga bakakon kayo. Nganong mamakak man? Kay nahigugma mas kaugalingon labaw sa Ginoo. Mo nang mamakak. Nabisan kay din sa ato ganing social media. Daghan kayong bakakon. Oy. Gahapon, ana sa to'y nag-text nako katong ato din gisulti nga nangilad nga gigamit ako nga sayo probang spelling basig iya sa narong koreksyonan. Tanawa ninyo nasa kan screen kana si Crescenciano Ubod na gipost pang among dagway in tao ni kaning Bishop Abit Oy haron kunuhay nga kuan nangita na sa kwarta nya naarabay gustong mo donate nya dali kay mo reply sayo probang spelling sa kungan mangilad gyud ba di man maikog mangilad gamiton ang pari gamiton pag yung simbahan doon na naiguan na niya sa una padayon lang yapon karon niingon na sad na nga balhinonon kuno ko awasan no siguro balhinonon balhino na kuno ko mo na magdali-dali kuno pamalit og slots hutda dayon ninyo palit ang slots kay balhinono nako ingon ana mo nang na ako na mo donate untag 58,000 ang pila pa to maghimo-himo lang yung istorya ba diin man na siya nakaton ana dito na siyang pamilya kaysa iyang pamilya doon na sa dito yung mga bakakon way klarong pagtudlo ang ginikanan niya nga nag-ingon ayaw gyud pamakak kay di ka malangit ana dawata lang ang kakabos dawato nato nga watay kwarta sama ni tubit
Kay kung di ta mo dawat nga kabusta, di ta mo tuos giingong Ginoo nga bulahan kamo mga kabus, mangita tagpaagi bisag unsa na lang para makakwarta, hangtod ato na lang ilad-ilaron ang mga tao gamiton pa nato angan sa mga pari og sa mga other persons. No? Ako wadyo ko mangilad ninyo nga niingon ko pamalit mog slots kay naapatay pila di kabok 52,873 slots sa SBF DAG para sa atong kumbinto. Di gini para nako, para ni sa simbahan, para ni sa inyong simbahan. Kay kamo may taga parokya. Ako pila na lang ka tuig gikan karon. Wa na. Og di mamatay, mabalhin gyud. Mawa ang gyud ko dire. Pero para ni sa simbahan, ako apil sa kog palit og slot. Nga tungod kay niin-in man ta sa social media, unsa sige buhat sa uban, hala ang atong mga homily ilang ipangmutang sa ilang YouTube sad nga channel. Butangan pag yung mga caption nga law ay kay tanan, ako para bang naong ibutang didto. Kana bang kaning tawhana kaning ga-vlog nato, daghan-daghan man sila pero niya usa ga-vlog nato ako na ning giwarningan ibalik ko nagsulti karon, di lang ko nihinganlan bisag nagkita na mi dinhi. Ngano man ka Brad nga imo maginang butangan ang akong title sa akong homily anang mga law-ay kaayo o bugal-bugal o katawanan nga mga titulo. Ingon ana jud ka kamutamay og pare. Nya nakakwarta pag yung ka ana. Pastilan. Diin bang kanakat-o ni ana didto gihapon nas pamilya nga wa magsulti nga higugmaa ang Dios, tahura ang mga sinugo sa Dios. Kay matod para ba ni Kristo ang mudawat kaninyo, midawat kanako og midawat sa nagpadala kanako. Bugal-bugalan nimong pare, butangan pa nimong title nga katawanan aron attractive, unya inig tan-aw sa mga tao, mo view dayon aron naa kay kwartang madawat. Pastilan. Diin man tao na nimo makuha ng batasana, mas gihigugma nimo ang kwarta kaysa dignidad sa pari nga naningkamot in taon pag tinarong sa kinabuhi. No? Tungod lang kay makakwarta ka ana, tungod lang kay mapahimusla na nimo ang paria, kung mao nimong i-title daghan dayong mo view. Ato dinhi ang atong kaning atong YouTube channel ug matay i-post kada adlaw. Moabot na lag duha ka adlaw, maglisod pag 30,000 ang mo view. Ang iya didto daghan na kay mo view kay bugal-bugal man. Ay, ikaw Brad, basig di ka malangit ha. Nga nagkita nami ana dinhi, nagsuri na siya pero gibalik lang yapon. Kana bang wa tay baruganan ba? Tungod kay wa tay gugmas Ginoo. Mas gihigugma nato ang atong kaugalingon. O na ako karon ninyo, nag-view mo or kamo dinhing nanimba, sige kog hangyo ninyo nga suportahi ang simbahan. So kining atong YouTube channel maonay sunda. Ayaw mo pagsigig view ana labi na mga bugal-bugalon na sa mga buutan na mga vloggers magsige maginagingon suportahin ning channel ni Padre Siano ha. Okay kayo na siya. Nya daghan pa kay siya viewers. Malipay rasad ko labi nagnindot sa dangyang ipang caption. Sige, kanindot ana. I-share nato ning akong homily og naa may makagusto ani, makagusto man mo ani. Sige.